Hi guys, mamista mi. Di si Yaya Ilsa oh. Kadugay ra ko nag Tapos ang among tiil, mao ni hitsura sa among tiil karon. Naa si Auntie Mercy din ni igsuon sa akong mother. Hello. Yes, gikan ni siya sa Davao. Fully vaccinated na ka ante. Yes. Vaccinated na pod siya guys. Karon, mamista mi to ara o kinadaghanan mi nag-uban. Kinadaghanan mi nag-uban o tapos ambot lag pakanon baka mi karon ni Auntie Marisa. Bahalag pita kaayo. Basta pamista. Sugod. Magtinil jud ka karon. Bebe. Diri sa bukid kung nay fiesta, di na mag-uwaw-uwaw. Pamista. Di ba Yaya? Oh. Yara guys. Arang pitaa. Pero laban lang gihapon. Kay mao naman jud ni ang atong kuan, tradisyon. Kung nay fiesta, mamista ta kay libre na biya na unya kung nay bring house. Oh. Ang nabilin sa balay makakaunpod. Mas maayo jud nga naapoy bring house. Di ba Yaya? Unya si Yaya Ilsa ang pinakaadunahan sa among barangay. Oh, namista. Namista. Sama raw. Oh, kauban mi ni Yaya Ilsa. Kay naa may lechon. Di ba, Yaya? Kaya kung mapalit tag lechon kay ngano tag 500 ba ang kilo tag 600. Oh. Mas maayo nang makipiesta na lang ta. Nya mag-abot diri karon ang mga mamistahay. Nya ang among tiil nagkamuritsing na. Maayo si Yaya Ilsa kay nakabutas siya. Butas kami para makasiguro kami makakaon sa litson. Oh. Tapos Jima, okay ra ka diya, Jima? Oh, tapos si Mama naa, si Auntie Inday naa. Nag-ulan magud diri guys, unya. Pita kaayo. Oh, ingani mi dinhi guys, ang among pamistahan pod, paryente ra pod. Kana among pamistahan karon, igagaw na sa akong mama. Igagaw sa akong mother. Diba? Kaya ito guys, laban lang, bahalag kuan. Bahalag ulan, bahalag lapok, bahalag pita-pita. Ang importante di lang makadigyas, kay og makadigyas ka, na mabulingit jud ka, mauwawan ka. Mamista kag lapok. Oh, mamista ka nagkalapok-lapok, makain sila awa na nalaog-laog jud ni aw kay maskin kuan nakadigyas na ala padayon ra gyapon. Mayo pa ila balay che. Ante Marisa ka ni. Ay mao na. Doon na ta. Makakaon na ta karon. Char. Makakaon. O makakaon man jud guys kay ngano maskin dili pista kay makakaon man Ay, jud. ato ilan ni Dumikos. Karon baya kay pista baya di sure gyapon makakaon jud, di ba? Ali dinhi Yaya. Ah, magkagpaingon. Ay manghi sa ka. Mangi pa daw siya. Dato na ila Auntie Marisa. Basig luglog na diha imong kuan sa Balantinis na. Naunsa na lang. Mamistahay mi guys. Oh, duol na mi sa among pamistahan. Di ba? Ingani lang. Buhay, bukid. Gigutom na ka, Auntie? Hapit na. Habis na gigutom. Karon guys, manghugas kami sa among tiil kay nangaunsa na ni among tiil oh. Di ara. Okay ra imong tiil Jima? Okay ra kayo. Okay ra kaayo. Di akong tiil oh nakalapok-lapok din. Agas na daw day. Jadi agas. Kuy agas. Wala sa ingot. Ay sa pag dali ingot kay ay katarantangot kay kakaon lagi ta karon. Katarantangot kay kakaon lagi ta karon. Buwis ako gamay Jim di. Last na. Sige. Watay baston. Di anami guys ha. Balay ni Auntie Marisa. Naa si Auntie Inday. O inana jud na para pakanon. Sarot. Tapos si Madam Chiralyn, si Auntie Nisa naapod. Mga paryente rami tanan diri guys. Mga mamistahay. Oo. Kawali mo bugas na. Wala pa may bugas. Tara. Saan ba na mo dia? Tara guys, sulod na ta. Hoy
Ate Marisa, happy fiesta! Happy fiesta, Ate Marisa! Abot yapon mi diri guys, oh. Mamistahay. Tapos si Nico nagutad siya guys. Di ara. Lechon. Di ba? Amen. So karon guys, ang among pagkakauno na ay spaghetti. Kani ante, unsa ni siya ante? Maha. Tapos kani unsa na siya nga luto? Basta mauna na siya. Tapos may lechon guys. Tapos ang pinaka the best homba. Yan napadyo lechon oh. Mag-prayer na ante para magsugod na ang bambam. Lord, salamat kayo, Lord, sa mayong panahon, naghihatag mo ka na mo. Salamat sa grasya, naghihatag mo kang inunday sa ilang pesta dito sa simbahan, Lord. Napunta, Lord, nga kaning iyang handa para sa pista nga ipakaon po niya sa amoa nga maghatag kinis kabangkog sa among panlawas o dugang panggrasya ni Marisa din sa ilang balay. O kinuntanan ang gipangayo o gipasalamatan sa pagmahal ng pagagahon. Uban siyang anak na si Ginoong Hesus na may buhi ug hari banta namo. Diyos nga usa hantod kanturan amen. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo amen. Amen. Happy Fiesta Sindangan. Kana. Sige na kamo. Sige na ma. Sige na. Ay guys, Kana. get ayaw ng dalunggan. Dalunggan, lechon. Ito guys, oh, dalunggan. Nalagpot ang panit. Ito may, Ito, doon ka sarap. dalunggan ni siya guys. Masarap ang timpla, bro, kubol. Diya guys, bambam na ta. Okay. Ang mamistahay, kinahanglan di dyan magpadugay-dugay. Kaya nga di ka makakaon ug magpadugay-dugay ka. Mao nang kinahanglan dayon paghagad. Bambam na dayon, kuha sa kutsara, kuha sa plato. O diara dayon. Kaon na ta. Bambam gin. Dili magpabusog guys kay pila ka balay, isa, duha, tulo, upat pa ka balay. Amo din ang atuan karon tanan. Mga parinti ra pud amo. Sa akin ito. Eto na pod guys, laing balay na pod among pamistahan. So, kauban ako karon si Auntie Giga na pod. No, di ba? Di jud ko mauwaw mamista. Bahalag magkalapok-lapok pa ni akong tiil. Bahala magkapita-pita. Kay ngano kaon man. Oh, di ba? So, diri na pod ta ila ni Uncle Dumi. Mamista na pod ta diri guys. So dita mauwaw kay mga parinti raman ni igagaw sa akong mother. Diba? Ganiron kuno guys, pagpamista ganiron para walay mahay. Charot. Wala kong kalo dito da. Aman mo kalo ipakwasa ni Lili ka. Kualo ikaw. Kalo kaw. Wala kalo tuloy di. Kaw. Asa man gibutang ang kalo nimo? Nawa na ang kalo ni mama nabiyaan. Mahal ba itong kalo? Wa na si mother. Ang yang kalo tuwa nabiyaan, yang balikan guys. Ano na kay pangauna? Ginoo ko. Nabahala mo diha. Ikaduhang balay guys. Yarang sudan namo guys. Lamig kayo. Si Ingot, to ana Ingot, ayo palkan si Ingot. Sige. Hindi ka na kanon. Nadani. Si Uncle Dumi, kana siya guys. Igagaw sa akong mother. Okay. Kaon nyo. Na ay nakaapas guys. Sige kaon na dayon kay ato na sa pikas balay. Di na pakatindo guys. Naunsa naman niya. Murag tapon niyo raw. Wa na nakatindog, nagiahak na kani. Arsasa na yu tayo eh. Arsasa ba? Karon guys, pahuway sa kay para mahilis na pod adto na pod mi sa pikas balay. Ikatulong balay na dayon guys. Lo, kanindot taas. Uy, Ginoo ko pagkadugaya ginila. Pagdali mo diha yaya. Ya, Wa na di na tara kakaon dito kay liwas na.
Na naman si Auntie Jiga dani di ay. Naulahin nami guys. Dugay man lagi kayo lagi tanawa. Di ana pod mi diri sa ikatulong balay ilang Randy Yabo. Napakaka. Manitag balay diri guys. So, mga na pod mi charot. Yaya, alin na ya? Oh. Tagpas kay para at to na pud ta sa kuan. Bikas balay na pud ta kubandani. Karon na pod guys, paingon na pod mi sa ila ni Kikin. Tapos kani siya anak sa akong igagaw. Tapos si Tayoy uyuan na pod ni nako. Pamista hi. Nabusog na kayan wa pa. Busog na siya guys. So di anami guys. Kani nga balay kang Kikin tapos ang dito sa ubos kang Junjun. Si, narat siya. Asa? Si, pingilay ko eh. Uy, ginuko ang malitsonay. Oh, mura pag litsyon. Ay, Randolph! Okay na ka? Kayo. Wala kay hangover. Mulay hangover. Nara si Kikin, guys. Tapos, na-disgrasya na siya sa motor. Nayang tiil, oh. May na magtakiang siya. Nara, guys. Nanay BH si Kuan, oh. Dagan kay siya BH, guys. Grabe. Munay kuan mamistahay nga di jud maulaw og dalag bring house. Daghan kaayo. Angan niya mag-ini kay ato ni Bahin. Oh. A few moments later. Eto guys, here na kami sa bahay. Tapos nalubat ako kanina kaya hindi na ako nakapag-video. So ang bring house, giluto na ni mother ang bring house. Eto guys, ang ating bring house. Ipakita ko sa inyo. Ayan, o di ba? May pang-ulam na guys. Atong kurawon kay basig magmala, magdukot. May pang-ulam na kami para bukas. Ayan, ang sarap-sarap. O diba guys? Maganda kasi may bring house. Kasi pag may BH tayo, mayroon din tayong pang-ulam.
Ang naghatag sa bring house, igagaw rapod ni mother. So, ako na silang mga uyuan, mga ayaan. Di ba? Kami dito kaganiha, guys, mga ayaan, mga uyuan ra, mga paryente ra, ang tuwa dito nagtapok-tapok. Nga naman dyan ng piyesta, mamauli ang mga kaparyentehan, mga kaigagawan. O, di ba? Kaya, maraming salamat guys sa inyong lahat, sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. I love you so much guys sa inyong lahat. Bye-bye!